Maayong hapon, mga igsuon, karong adlaw, piyesta ni Senyor Santiago, Saint James the Greater, usa sa mga apostoles ni Kristo. Maupoy patron sa Dapitan City, kung asa ko giordinahan sa pagkapari. Mautong gitagaan ko nila og t-shirt, kini simbolo ni Saint James, ug kining kamino nagpahinumdum ni sa lisod nga biyahe apan gakalayo nga pagsangyaw ni Santiago sa pulong sa Dios hangtod nga siya gipatay. Apan sa dili pa ta maghisgot sa bag-ong Santiago diri sa Taskaraang Santiago nga naas ebanghelyo. Ang ilang mama mihangyo kang Kristo nga kun maghari na siya ipatapad ang iyang anak nga si Santiago ug si Juan. So ilang gisakyan ang kasikat ni Jesus. Gusto pud silang nasbabaw. Gibadlong biya sila ni Kristo. Ug akong basahon mga igsuon para pud ni nato. Kung usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo. See? Mga ginikanan, ihatag sa inyong anak, dili ang unsay ilang gusto, kundili ang unsay makaayo, bahalag dili nila gusto. Mga anak, para ninyo, palihog, ayaw sukol, ayaw rebelde, ayaw kasuko, kundili mahatag sa inyong ginikanan ang inyong gusto. Hinumdumi dili tanan nimong gusto makaayo nimo, naapoy makadaot. To the point nga dili na ka mo respeto sa imong parents kay imong gi-insist ang butang kaysa sa imong parents. Imagine. Now, hinumdumi ang giingon ni Kristo diri sa ebanghelyo nga dapat tang magpaubos. So mga anak, dawata sa imong ginikanan ang unsay makaayo nimo. Bahalag dili nimo gusto, bahalag kontra sa imong buot. Ayaw paghawod-hawod nga musukol na ka, mugsinggit-singgit na kanila. Pagpaubos o pamalandungi nga tanan nilang gisulti para nas imong kaayuhan. Ayaw sukol. Paminaw kay para nas imong kaayuhan. Okay? Itag ang mga anak ani. God bless.